Biro bangag. Katong dako kayo ba? Na katong dako kayo nga bangag sa igo sa Uy, ikipadula. Ulam kayo? igo sa pala. Singko rin ang linog. Igo sa linog mao ni ang dakong bangag diri Singko. sa Sansan. Ay, ikipadula ki. Diipit. Mao ni mga guys. Oh, grabe. Ang bangag mga guys. Oh, grabe oh. Natipa ko no. Grabe nag-anab Nani kalaw. dapit sa ilang ko na ilang Nag-anab kalaw mga guys. ilang umar. Sus. Grabe ay ano? Ang balay ko hapit na mga kuan mga guys. Sus, grabe ang linogay. Kyo, likit rin na dako ay likyo. Grabe linugaw, grabe kuan sa linog yan. Agi sa linog. Sus. Grabe oh. Medyo matabas-tabas. Nag-anam ni kalaw mga guys. Ano mo lang. Nag-anam ni kalaw. Kay ikaw murag gi kuan ay Kalaw na, kup. Pero wala na pong gitakop tapok niya sa iyang tungod. Oh, grabe oh. Grabe. Mo rin pag una no kusog kayo ang kuan ba na? Ang kusog bitaw kayo. Oh. Oh, lagi. Oh, may problema na. Oh, atong balikan mga guys nga kaning kuan na kuyaw jud ni kayong kuan na gyud nga agi sa linog. Naani ro nahimutang sa Sansan Manyo. Lo, okay pa doon din ito ba? Oh, Nanilaw ba to? Oh. Na to, op lagi ito. Grabe ito. Toyo kay patuyok ni gon. Adto ni pa doon toyo. Oh, dai, ana ko to. Ana. Toyok ni siya lagi kuha gyud na siya gyud. Grabe mag-anam ni kinako mga guys. Nato pa si dong ana. Mag-anam ni kinako. Pero kani ala siya nauna na mo kuan. Nakita na mo dire. Tungod kay tungod atong linog mga guys bagay sus. Suga po lidugay. Grabe oh. Kuyaw-kuyawan jud to. Ukal gud. Kuyawan ko mga to. Grabe. Trauma gid, trauma. Sus. Ang bahay na mo, yung tol-untol mga guys. Kana ana oh. O, end na, end na yung vlog mo. Kana gani. End vlog na guys. Guys, in vlog na ko mga guys. Salamat. Guys.